Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwatampo nga gipada gikan sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa ngayon nga Rami. Dear Priscilla, suki sa kong ti paminaw pinaagis sa radyo o sa online ni ining tulumanon bagong bayani. Usa ko kayanong trabahante sa usa ka export processing zone diri sa among dapit sa Lapu-Lapu City. Nagkailan ako ang babay nga maoy nahimo na kong ka-live-in nga si Jessa. Nagminahalay mi bisan pa man ug dakong supak ang iyang inahan. Nitipon siya nako ug nagsinaaray mi nga magpakasal kung maluag-luag na unya. Tawagan lang ko niyo sa nga Rami, usa ka OFW isip factory worker sa nasod sa Taiwan. Naon sa mga uy, gipaningot manggut ka. Mahal. Moado na hinauntas amo aron. Ipaila-ila ti kas kong mama. Gikulbaan man ko, mahal. Nga nang gikulbaan man ka, mahal? Pobre rabi ako. Basin o, diliw niya ako madawat si mong inahan. Mahal sad, uy. Dili magod si mama imong minyuan. Ako mangkod. Salamat, ha. Ipaglaban bayagid ko, ha. Siyempre, no. Mahal gud kaayo ti ka. Ikaw rin ang lalaking akong gitugyanan sa akong pagkababae, mahal. Maong, ikaw may gusto na ako nga mao'y mamahimo na kong bana. Salamat, mahal. Ako isaat ni mo. Nga way makailog na ako gikan ni mo, mahal. Mosanay akong saad ni mo. Ikaw rin ang babae nga akong mahalon o higugmaon. Wa na'y lain. Mahal. I love you, Jessa. Mahal. I love you more, Rami. Mahal. Bisag unsa pang mahita po. Di gina ko tugutan nga mailog ka sa lain. Aw, gawas ng tingali ko ikaw na gid mismo ang budi na ako. Lo, di gina mahitabo, no? I-promise ko na ni mo. Salamat. Hi, Mama Mansha. Si Rami, akong boyfriend. Oh, mao ba? Mayong hapon, ma'am. Mayong hapon, sad. Kauban kas trabaho ani nga kong anak, do? Oo, ma'am. Pero di may kauban o department. Maumaor magtag-aura ato nag-deliver din higani ginalong mineral water, do. Mama pa. Ayaw ko inaana si Rami, ma. Mahal, okay lang. Okay, Roy. Pwede utan sa kung nadungugi ka ni mama ni mo. Tana, mahal. Maglakaw ta. Ayaw pagkigatubang anang way respeto sa ubang tao. Oh, gisulto ba ko nimo, ha? Sumama. Jessa? Ako'y mga tanan nimo. Wa ba day ka manginsulto aning Rami nga akong bisita? O kisa ba imong dapigan? Kinig tawhana o ako ga imong inahan? Bisan og kapila ka pa na kumahimong inahan, ma. Mas dapigan ako si Rami kay nimo. Wa kay batasan. Aka na! Naaraman day na. Hustong pamatasan og respeto may angay nga mo patigbabaw kung mo dapig kaso sa katao, ma. Karon, napakita ba na ni mo nga pamatasan? Nahatag ba na ni mong respeto, ha? Sa akong bisita? Oh. Ingna hinoon nga ubos sa kayo mong pagtanaw ni Rami kay pobre sa simong tanaw. Hoy, gaga! Ayaw kong sermoni, ha? Kahilas ba, Debo? Usba na batasan na, ma, uy? Kay ikaw rin himuot, ana. Jessa! Laing nga akong gibati lagi dong kay no. Mura kog nauwaw nga ambot ba? Nailahan inon ako og unsay batasan sa inahan ni Jessa. Lo,
O ba di mo ni? Oo. Pero nalipay sa ko. Kaya sa laing bahin, gipaglaban magiging ko ni Jessa. Paita din ang pobrita Manoy Ramino. Yano-yanuhon naman ta sa ubang mga tao na nagkaminos pag-ayo na to. Pait yun dong. Pero, kung saan man nga, maumgini nga tong kapalaran. Samot na gyud kayo, wa magtay ni kanan. Patay naman sa mama. Nya, wa pagitak kailag kin sa itong papa. Sakit lang dong. Paningkamot lang yun aron makahuman kag eskwela. Aron matuman ni mo ang imong mga pangandoy. O Manoy, isang nagkalisod. Padayon na gyud ko ani nga akong kurso nga sa college nga engineering. Kay buhon og kaluyas Ginoo. Ako na po niya ang mutabang ninyo ni Lolo Manoy Rami. Salamat dong. Magtinabangay lang ta. Alang ni anang imong mga pangandoy. Ang akong manghod nga si Dong Keno, mao ang among paglaom nga makalampo sa kolehiyo sa kursong engineering, Priscilla. Wa mi mga ginikanan, kay single mother man ang namatay namong inahan, apan pinangga mi sa among apuhan nga si Lulu Miyok. Usa ba itong gisulti sa mga hudmo doon, Rami? Way kaso lo, oy. Gamay problema, ralo. Kabahin na sa mong relasyon ni Jessa. Bahid man kuno sa inahan niya itong G-side, do. Oo, lagi lo. Pero, way kaso, oy. Binuang sila. Kay tilaw doon na sila na ko. Itinawa niya. Lo. Anak mo yun ng relasyon, lo. Usahay, naam ginay maagian ng mga pagsuway. Kinsam ning number ang nanawag na ko. Waam ko kailan eh. Hello? Kinsa ni, palihog? Hello? Ikay gingalan o Rami? Oo. Ako. Kinsa din eh? Brino. Former boss ni Jessa. Unsa din imong tuyo, boss? Uy. Pobreng way nahot. Palayaw ni Jessa. Kinasabutan na namo sa ginahan nga pakasla na ko siya. Timba. Nakaibaw naman ko bahay ni mo. Gisultihan naman ko Jessa. Kaedad naman ko ni mo ang iyang mama. Oo. Pero kwartahan ko. Ugwada nga kung gimando ni mo. Aron way kagubot nga imong masugatan, Rami. Sige lang, boss. Ako rin ang buhaton, boss. Kung si Jessa na gyud, mismo, mao'y musulti na ko nana. Hoy! Layo ra ka kumpara na ko. Pobre ra ka. Kwartahan ko. Oo. Pero, idara naman ka, boss. Unya, ako kay batanon pa man. Pagtaro ka! Ayaw biyan yung kukagita, ha? Pobre na tuod ko, boss. Pero, ayaw bikla kay... Di, budbaya ko ka maong musibog ug bikil. Boss, mao ko na iti man eh. Hilasa, gistiguang, uy. Nagsugod na siyang samok na ko kay... May sinabutan na kuno sila si... Mama ni mo. Mao ba? Sila na lang magpakasal kasi sila naman sa idaras mamaman siya. Magbantay-bantay yung ka niya ng tawhana kay kwartaan na ba kaya na siya, Manoy? O lagi, Dukino? Ilagi rin niya na siya magpakasayip o gilabot ni mo, Manoy. Kay kitang managsuon, bawagid niya ang mamahimo niyang kontra. Ayaw dong. Kaya di ko gusto nga maguba ang imong mga pangandoy. Ako ba, di ko mahiglo kong kagubot. Pero ang akong gikabalakan, mga kamunga ko mga apo. Ha? Kay, anong delo? Kaya sabday nangitag gubot. Gisultihan ko sa manghod mo, Ikino. Ay, kinisabdaw skino. Ang pagkasumbungiro lang gilining manghura. Natural.
Kaya ako man mo ng sugo. Oh, ha? Di ay ba? Lolo Miyok? Di ko gusto nga naa mo itago na ko. Di ko gusto ang sikreto-sikreto. Bitaw, lo. Kuan, ang kanhing boss ni Jessa mo, hinanawag ako nga palayan lagi ko nun ako Jessa kay nagsabot na sila sa inhani ini. Unya, sa may plano ni mo. Dili ko eh. Dato man kuno ng tawhan na kwartahan. Oo, pero idara na. Ayaw kumpiyansa. Tingali bayag liputan kay simbakulang. Nagmatkon ko kanunay, Lolo Miyok. Mailhan ko lang ng tawhan na makatilaw yun sa ako. Awa niya. Ay, sus. Lo, ay nalang paminggar diha, lo. Dili na ngayon anang imuhang edad ang magbaton og kontra. Dong, himog yung gipahibaw sa lolo nga. Nahibaw na gid ka ng apuha na to. Lugino. Sorry, jo kayo man nga. Saan nga maumgoy gusto ni Lolo Miyok? Nga pahibawon dug kuno nako siya kung sa imo mga kalaki. Kanas lolo, isog tinuod na sa una sa ilang panahon. Pero, karon, naglabi na lang istorya na. Wa sa buhat. Oh, mausad. Mao nga sa sunod, unay mga insidente nga mahimong kita-kita lang ang masayod. Itago lang na to niya kay lisod na. Tiguang nabigay na sa Lolo Miyok. Naksabot ba ka, Dong? Oh, manirami. Sorry jo kayo man nga. Managin ako ang unang kurno. Sakto nga, paingon na mo bagting ang alarm. Alang sa tingpaniod to. Paungo na lang akong makina. Mahal, mag-abang na lang ka kong boarding house, no? Ha? Kay nga nung di sa inyong bahay, mahal? Si Mama manggod. Iyagi kong pugsan nga makigminyo ni Boss Brino. Mao ba? Diligi ko ganahan, mahal. Mau gusto ko muli kay sa amo. Kapoy sigig balibad sa gusto ni Mama nga dakong supak sa kong buot, mahal. Mabalakam sa ninuod ko na, mahal. Unsa na lang, naibuhato ni mo itong tawhana. Aron lang yun, mapugos ka nga, makigminyo niya. Dili na mahitabo, mahal. Kay samtang may igo pa kung kusog, musukol gid ko. Adto niya atas amo inig out na to niyang hapon, mahal, kay natay sabutan. Ha? Unsa man? Mananghid kong lulumiyok na magtipo na lang ta, mahal. Tinuod ka, mahal? Magtipo na ta? Kana kung okay ni mo. Uy. Okay, manggod, mahal. Istorya niya tabay na na, ha? Salamat, mahal. Excited kayo ko nga nagkunaon na sa mong ipagsultihan kiniya sa akong mahal sa kantan. Nasabot na ko nga desidido na sab kasi nga mag-live-in na lang eh. Bay, Mar, ay kumpiyansa na ngipon sa mong operator, bay. Yan mong machine ba? Pag-operate ni mo. Dagka naging mga kamot nga giusap na. Brad? Ay kumpiyansa. Bukol ko ba may kaya nakita mo na ako kita. Laong kika kaya nang ginuhon na ba? Samtang nag-operate ka niya. So may problema ni mo. Ay, wa man, Brad. Kaya karang ba? Wa lagi. Okay. Salamat sa mong concern, Brad, ha? Sama ka, Brad eh. Yeah, Brad. Padahan siya mong work. Ang pinky. Way kamot nga mapalit sa merkado. Na, noon, kamot baboy. Ganahan ka? Bitaw. Usbo na ko, Brad. Salamat kayo. Okay, no problem, brother. Ano lang ka din na? Okay. Gusto siya siyang gisulti. Ang ituod ko nga mag-amping eh. Muusap ra ba og kamuting machine nga akong gi-operate. Mura yung tuyo ni Lolo Miyok? O, Dong Kino. Mayan lang giuntag. Musugot siya. Ito mo to suliyo. Namasaw sa iyang binuhay mga baboy. Pananglit o dili mo sugot si Lolo ni mo, mahal.
Aw, mangita lang kita kaabangan. Ni Rami, bati abdo ng planuha. Another option na nga, dong. Kung pananglitan nga, di mo sugot sa lolo. Kung sinabutan na miyog ka na ninyong duha, manoy. Oh, Makayusan ninyo nga namugos or gipugos sa tijisa. Wa. Sige, kumbati kayo. mo ni nasabutan na mo kaysa pugson siya siyang inahan na ron ipakasal atong idaran na niyang former boss. Mauday ka ng ikaw nasabutan. Oh, lumiyok. Ibutang talang balido ang inyong rason. Ang pangutana diha, kundi ka ba kahaon niya mamiligro ang imong kinabuhi. Durame, bato ka nga dunahan nga buot utang mga sawa ni Inday Jisa. Andam na kong panalipdan ang akong kaugalingon, lo. Si Jisa, o ang among duha kagugma, lulumiyok. Andam sa akong supakon ang kagustuhan sa kong inahan. Tungod og alang kang Rami. Og sa among pagminahalay lulumiyok. Kung mao ka na. Ala, sige. Wala ko'y pagsupak. Gusto na masab ka mos pangidaron. Huwag nagkasinabot mo pud mo. Ala, sige. Kumbate! Ni ako karon kay nami pakiksultihan mo si Jisa. Lakaw na, lalaki. Dili ka mahimong busod sa mga Pinoy-anan. Pero ma, murag unfair man na alang ni Rami, ma. Awa ko'y labot, Jessa. Og hoy, ikaw, lakaw na. Og ikaw, Jessa, sod sabay. Sod! Ayaw ko gimo ang bata nga wa pas insaktong buot mamaman siya. Ayaw kong supaka ha, Jessa. Kay bisag mag-unsa pa ka, inahan pagihapon ko nimo, og akong desisyon mo isundo nimo. Ay sos, kinaraan naman ang style ma ba? Lahi na karon ang panahon, ma. Mahimo kang pasakaan o kaso kung ipamugos nimo nga ipakasal kog idara ng kwartahan. Kaysa marag ibaligya ko nimo, ma. Abi kay dako naman ka. Mo desisyon na lang kag imo, ha? Siyempre! Kinana ko sustong edad o kabuot mamaman siya. Nagkatun kong musukol sa kong inahan, nga way laing kilantaw kundili ang kwarta lang. Paghilom diha, oy! Gahilas-hilas baya ka, Na ako'y katungod nga angay sa nimong irespeto, ma. Pero inahan ko nimo. Moga ko'y magbuot sa imong kinabuhi. O sige! Sige, ma. Ipamugos ka na niya kung pakasal nga to kang Boss Breno. Kay ikiha giti ka, ma. Ipapriso ta gito niya ka. Wa na gyud ka na mao, Jessa. Nahimo kang sumusukol og inahan tungod aning bulingit ug way nahot nimong uyab. Ayaw pa na way maoy. Mura sabay ako sa itsura ni mo, no? Layas din ha! Layas! Kawa ko magkinahanglag anak nga way batasan. Kinilang may timan, Emma. Nagtuyok pa ang ligid sa kapalaran. Hinaot pa unta nga dili unya ka muduol og pakitabang sa tao nga imong gitamay kay lagi. Matud pa nimo. Bulingit og pobre. Uy, kadag ko ba ninyong dag ang mga bagahe? Mayo ka di sugot si mama ni mo, day. Gipalayas man kulo. Kaya wa siya makauyo ni Rami para nako. Uy. Muna ni tinuod, lo. Taas kay sinutihan ang mama ni Jisa. Kung mauna, ipakita ninyo nga ito niya nga nagbinahalay mo duha. O ikaw, Durame, hala, paninguha ang yun. Nga modilan to kas kaugalingon ni mo paninguha do. Aron ba makaingon siya, nga nasayop din siya pag-ayad ni mo, alang ninigiyang anak. Ipanumba ko ka na, lo. Maningkamot ko kutob sa kong mahimo alang sa akong umaabot na pamilya. Tita. Kaon nga ba, biskwit? Namat. Kuhaan sa tagupat ba? Ha? Kay, largan sa lang na yung nasod.
Aw, di kong noon sa. Bitaw, no? Murag, kusog ang hiring ka sa abroad, brad, no? Malay eh. Ikaw, may plano na mo. Largagabol. Mandaman, di ka mo largaglayang nasod ba? Apply ito ba? Naman. Ha? Mo-abroad ka? Mahal, muuyan ka ba sa kung nauna-unaan? Magkalagyo ta, mahal. Mo sakripisyo ng guda, bisan o 2 o 3 ka tuig. Mao palang gani atong pagsugod og tipon. Imo ra sa day kong biyaan. Inahot nga imo kong masabtan sa kong tumong mahal. Kay, alang ramsan ni sa tong kaayuhan. Ako sa naon-naon pag-ayaw, mahal, ha? Nga, sa marog yatagan to ni mo ugwe itong Boss Brino, karon mupadayon kay panguyab ni Ate Jessa manoy. Pero, dako nga kung pagsali kang Jessa dong. Aw, noon sad. Butan man si Ate Jessa, o swerte kay kaniya manoy. Tinuod na dong. Maong ampingan gid nako ang gugma sa usa ka buotang babae. Hello? Kinsa ni, palihog? Hoy! Bulingit kaway nahot! Papauli agari sa amo ang akong anak aron dili ti kay papulis! Sorry kayo, ma'am, pero base sa kong gamay na sayran sa balaod, wam ko'y nahimong kalapasan tungod kay di man minor de edad si Jessa. O guwasab na ko siya pog sa aron makiktipo na ko sa amo. Di ay! Sige! Walang ginawa niya mahayay, ha? Portahan na, Boss Brino! Mahimong gamito niya ang iyang impluensya aron gobuon ka! Buhata ang bisag unsa ang gusto ninyong buhaton, ma'am. O, gingnanas, Boss Brino nga. Bisan to ng pobre ko, pero wa ko mahadlok niya. Kay wa ko isa. Hala, mao ba di, mahal? Mau ka na, mahal. Sorry kayo, mahal, ha? Sa akong cellphone nakakuha si mama sa imong cellphone number. O yan ang gihatag ni Boss Brino. Ay, kanaguna-una, mahal. Magpakalig-o lang kita. Ilabi na gid unya ko na magkalagyo na, ha? Mahal. Mahal, wa mo ko'y kasuko sa imong inahan. Mahimong lahi ang iyang pamaagi. Apan inahan siya nga naglantaw lang sab sa imong kaayuhan. O lagi. Pero ni sobra naman sa siya good. Hasta gani mong pagkatao iya paging giyatakan. Ginganan na lang ko kanyang bisag unsa na lang. Tungod sa kong gugma nimo, andam ragid kong magpailog. Mahal. Suportahan ti ka sa imong mga pangandoy. Ha? Tinuod ka, mahal? O, mahal. Gusto na ko'y pamatuod nato niya. Nga dili ta sayop sa atong gihimong pagsupak sa iyang kagustuhan. Maningkamot ko kutob sa kumahimo, mahal. Hello? Magkita ta. Kaya ako importante kayo toyo nimo. Apan ayaw gid pahibaw si Jessa. Asa o kanusa? Maayo kay nito nga kagyud sa itong ikasabutan. Tao ko nga ikasabot, ma'am. Kana? Manay sakto do? Apan, wa ko magdahong nga kauban ba dahil ni mo kining tawhana? Hoy do. Kung nainit magana ko, mas labaw na kong pikil kini mo. No? Oy! Armado ka? Brino! Brino, ayaw ha? Ayaw ba yan yun? Pusilon ko ni mo? Patyon ko ni mo? Oh! Patyon tayo ka. Kaysa gabal ka sa akong gugma kang Jessa. Brino! Brino, ayaw ha? O sige! Patyon ko! Oy! Uy, Rami! Usa pa! Sige! Usigang suweser! Kay una kang matusak-tusak sa mga bala ng gitumong ko sa imong pagtiyon, tumong ni mo! Kaka naman eh!
Maapil juga ni nang. Isos, Mariosep, ayaw in town, malooy! Uy, Liser, niya tumong sa akong antang. Nang mansya, tara. Asa man tabrino, oy! Mamanguli ita. Diyan daning tawanan din, he. Ihato di kasi niyo. Dali na! Traidor kang ikasabot. Nagdahak ka niyang mga kauban. Nanagana lang kong daan, ma'am, kay nagduda na ko nga may dautan kang giplano na ko. O wagid ko masayop. Daka ng Bus Brino ug Amado pa. Dali na nga man siya! Sagkay na nga rin! Nakita mo ang gibuhat si mong inahan, mahal? Ako rin gila inans gihimo sa akong inahan. Pakauwaw lang siya. Sadyo ka ilang tuyo ni mong ni. Aron patyon ka. Gusto gid ang imong gibuhat. Nga nisulti ka na mo ni Jisa man eh. Kay atong naplanuhan dayon og ingon adto. Sige na, tanan na mo. Mamauli na tas ato. Nagkurog pa bi ako diri sa kahadlok. Ayamat ako day. Nganong man ko ninyo pahibaw Ano nun tamo kuyong ko? Magkatilaw sila na ko. Ituyo na ko nga sila lang si Don Kino ug ang akong mahal mo ay pahibaon lo. Tingano magiging ko no Dorame. Kaya di ko gusto nga maapil ka ug pananglit magkinaunsa magani. Mauna. Diha mo dapitin sa'yo. Lumiyok. Apuhan ko ninyo. Usa man di kapuslanan na ning akong kaisog. Kung di ko kamo kapanalip na si Don Kino. Di magsilbi mong kaisog loy sa armas nga datong tawhana. Mao ba day mahal? Oh, mahal. Nilurang mo sa dayo ng iyang kasuko. Nabala ka ba kus gibuhat sa kong inahan mo, mahal? Saan mo lang ka na ako inahan sa? Andam rin po na ko siyang pasayloon, mahal. Tungod kay inahan mo siya. Salamat, mahal ha. Maningkamot ko, aron. Ipakita na ko sa imong inahan. Nga nasayop siya sa iyang pag-ila sa kong pagkatao. Brad, karong adlaw na itong mahibawan ko. Di pasar ba sa itong medikal? Mo lagi? Baan gini ko? Akob sa gani. Unsa man? Ready na ka? Tunod! Ready na ba ka mo nga mahiba about your medical result? Yes ma'am, yes. Ready namin nga masayod ka nun sa na progress. Bitaw, ma'am. Well, sad to say, nga base sa inyong medical result, usa lang kaninyong duha ang ni-qualified. Way kabutangan sa kong kipati nga kakulba nitong tungura. Kung ako lang unta ang pagbuton, dili ko gusto nga mapurnada ang akong mga pangandoy nga makalarga sa abroad. Ginoo ko. Ayaw yung taon itugot nga mapurnadang ako mga pangandoy. Ma'am, kinsa rin namong duha ni Ramyang wa makapasa sa medikal, ma'am. Tanaw mo. I'm sorry, Sofronio Jr. Naay problema ang imong medikal. Daan ba ko? Tungod gini sa akong kalibang, ma'am. Kalibang nga mo ba itong yan? Sige lang, okay na. Congrats, Brad! Yaya. Salamat, brother. Congratulations ha, Rami. Og pangandam alang sa imong paglarga sa labing dali nga panahon ngadto sa Manila in preparation for the immediate deployment to Taiwan. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Naluoy ko ni Bradbury yung mahal. Ingon pa niya nga, ikalibang nga lang ko na siya, pero naadyo ko na yung diferensya ang yung baga. Hala, kakuyaw good.
Mao lagi. Ako tong giingnan nga magpa-doktor sa siya. Kay simba ko niya grabe ba. Unya, mahal. Ug mular ka na unya ka. Mingaw na unya ko nimo. Gisa, mahal. Kinahanglan ko kining buhaton. Ug nasayod ka sa nagkunang hinungdan kung ano, di ba? Oh, mahal. Nahibaw ko. Ug andam ti ka suportahan, mahal. Salamat, mahal. Musali ko nimo nga kung tuan na unya ka sa layo, ha? Matinud-anon lang untag hapon ka sa tungkugma. Makasali ka ni Ana. Nako, mahal. Kay ikaw ang hinungdan ko nga nung ako ni buhaton. Salamat, Rami, mahal. Musalip si kunin mo, ha? Nga matinud-anon ka sa punta sa atong relasyon. Oh, abi na ko. Magpa-doktor ka, Brad. Oh, Brad. Nangin ako sa atong supervisor. Nakagin akong pag-ayaw sa akong sakit, Brad. Liyaha ko rin mo. Anak gid, Brad. Ako sa gani karong simunahan na nakukutob. Niresign ako. Kaya naman, Brad. Amping, ha? Ito. Good luck sa imong pagbiyahe dito sa Taiwan. Salamat, Brad. Salamat. Huwag ikaw, pagkakaayusan, aron, wa na isang mo, kaya mo apply kag balik sa Manpower Agency. Hello? Unsay mong tuyo na ko, Boss Brino? Nagpanihid lang ko humani ato na itabo sa Milabayng gabi. Mayo kay nagpakahilom ka lang. Kalinaw ang akong gusto. Di ka gubot. Maong mas gipili na ko nga magpakahilom na lang. Ay, huwag yun papakasayop ug dangog sa mga tinugyanan sa palaod. Kay mapagkis ka lang. Naibaw na kong daan nga, wagid ko'y dag-anan. Kay kwartahan man ka. Muna'y tinood. Pero, gituo man ko, nga naigaba. Gihangad na nako sa langit ang imong gibuhat nako, boss. O nagtuo ko nga wa matug ang Dios. O nasaksihan niya ang paggukod mo nako bisag wa ko isa nga nahimo nimo. Unsa wa kay isa nga nahimo nako? Kanang paghilog nimong Dios. Bisan og nasayod kang ako may gusto sinahan ni anak. Nga magpamanon. Wa na ko siya iluga kay wa nimo siya panag-iya ha. Wala alis ka pagkita. Mao ka na tinuod. Ako pa nimo, Boss Brino. Ang inahan ni Jisa. Maunlay imong pangsawon kay kamu rom sang idara. O kamu may magkasinabot yun. Bitaw. Eh, batron mo gidad. Mangambisyon mo sa hinuon kag batanon bisag way gusto nimo. Pakauwaw man lang ka. Malarga ng giday ka man na yun, Rami? O daw, Gino. Ipadaan ako sa Manila. Amping kanunay nito man na, ha? O pag-ayo-ayo? O gawa mo mga dagko. Wata ninyo magkabuwag-buwag. Hello. Ingon niya ang kinabuhi, lumiyok. Mangita kita og asa ta mas komportable nga mangita og kapanginabuhian. Niya sa ikino. Human ko noon niya sa graduation, kung magkapasar niya ko noon niya siya sa kuan o sa tong eksama kinaw. Mula sa pagkuno din siya sa lang nasod. Licensure examination for engineering, Lilumiyok. Maron. Igo-igo sob nga mahuman ako nga akong kontrata unya sa trabaho dong. Yan pauli unya na ko nganhi. Aw, ikaw na puro unya ang mo abroad. O, manay Rami. Kung tuwa na unya ko sila nasod, ipasalig na ko nga imong ipadayon ang pagpangita sa atong amahan. Dung ha? Salamat sa pagpagika ni mo na ako din sa Mactan Airport, mahal ha?
Mahimo ba gud dili, mahal? Oh. Naana sa kana. Aligi ko pakita og mga luha ni mo, mahal. Please. Pasag dila ko kubuhilak, mahal. Kahilak ko na sa hinuod kong nagtanaw mo. Mahal. Mingaon lagi niya ako ni mo. Mahal. Parehas na nga mingaon sa usag-usa. Apan atong antuson, kay na ati mga pangandoy nga angay tumanon. Magpaabot ko ni mo, mahal. Hangtod sa imong pagbalik. Ikaw nga akong inspirasyon, mahal. Ikaw nga akong kalig-on o kusog. Abagan ko ikaw pinaagi sa akong pagkugi sa dinig trabaho, mahal. O ikaw sa naging muon akong inspirasyon. Salamat, mahal. I love you. I love you too, mahal. Niya nagitangos na iya. Karoon pa lang kani. Gimingaw na ko sa kong mahal. Mr. Masilindo ang nakaregister aning number nga nanawag. Muna yung sugat na kong taga-accommodation. Wag agyud ba sa'yo pag manpower agency nga gi-applyan dito sa Cebu City, Marami? Gigiyahan po din tayo sa atong labang mga kagahong, Mr. Marcelindo. Dagan ang mga kaigsuunan nato mga kabus ang natabangan nga magkatrabaho sa abroad. Mao ba day, sir? Mao kada tinuod. O ang accommodation shelter mao ibugtong saksi niya ng tanan. Ako day si Junior, bay. Tawagan ako, Grammy. Asa mo napita ang inyo sa Cebu, bay Rami? Sa Lapu-Lapu City. Ikaw, taga-asama po ka Cebu. Hubay. Hubay liluan ang amua, bay Rami. Liluan. Minyo na ka, bay? Uy, lito ko eh. Ikaw di ay? Minyo na ka? Nana ko yung natipon. Pasal may makasal. Nana mo yung anak? Wapa, oy. Kumusta man ka diha, mahal? Okay, lagi ko dress accommodation, mahal. Mayo hinuon. Kamu diha, kumusta man pod? Okay ra sad kaayo mi diri, mahal. Medyo nabaguhan lang mi nga wa ka diri. Antos lang gyud sa ta, mahal, ha? Paluoy ra na to ang Ginoo kon maningkamot lang kita og kanunay ta nga magampo niya. Maningkamot sa ko dinhi, mahal. Aron makaabag ko nimo. Kay gusto nako nga may kaugalingon natang bahay nga kapuy-an. Gusto day tod. Nanay gihatag si Lulu nga akong katukuran og bahay diha. Pangandam ko na og magkapamilya ko. Aw kami gud si Don Kino. Pinanggagit kayo mo sa inyong apuhan, no, mahal? Das paghihapon mi kay bisan og kami mga ginikanan nga nagatiman na mo. Apan na ami buutan og mapinanggaon kayong lulumihok. Walang hibawi, no, bay Rami? Duhan ta kabuan kapin din sa accommodation nga natanggong. Bitaw. O parehas ta nga kompleto na mga requirements. Ay, kanus agi ka ta makalarga bay Rami, no? Maabot lang kita, bay. Ni ana ko ta rin ni. O naka-line up na kita para deployment. Wata-wata ko ta. Excuse me? Rami at saka si Junyo, pinupunta kayo ni Mr. Marcelindo sa office.
Okay. Maraming salamat. Salamat. Ano kay tuyo ni Mr. Marcelindo? Nato ba no? Pangandam mong duha kay apil ka mo sa i-deploy nga to sa Taiwan usan ni mga adlaw. Mao ba, sir? Daghan yun kayong salamat, Mr. Marcelindo. Salamat yun kayo, sir. Uway kabutangan sa gibati namang kalipay sa update nga among nadawat gikan kay Mr. Marcelindo. Mo na gini atong gipaabot bay Rami. O ba yun nyo? Nahuman na gano'n nga itong pagpaabot. Makalarga na kita paingon sa Taiwan. Mahal, ipadagid mi nga to sa laing nasod. Mahal, pag-amping bagi dito ha. Wala ba ko nga makaatiman ni mo? Oh, mahal, ikaw sa dinuon. Amping diha kanunay. Naraman ang former boss ni mo nga kanunay nagsamok. Wala naman, mahal. Giprangkahan man gid ako sila si Mama Mansha o Boss Brino nga. Ikaw ra gid ang gusto nako ikauban sa tibok ng kinabuhi. Salamat, mahal. Mahal, mag-istorya sa mo ni Lolo Miyok, mahal. Si Don Keno to apa man sa eskwelahan. Wait ako, ihatag ni Lolo nga ang phone. Paliho ko ni Lolo Miyok, mahal. Sige, mahal. Hello, Ado Rame. Lo. Lo, pag-amping gud din taon diya, ha? Mularga na ko sila yung nasod, lo. Mo graduate ko nga wa ka man ni Rami. Do, Ginoo. Pasensya na gid ka, ha? Okay naman ay, nakasabot man ko. May umabot na bayaw niya akong pamilya. Pero di mo na ako pasagdan si Lolo Miyok doong. Nalipay ko nga nagkabatian naman ay. May umaabot para batang gastuhan. Ang imo niyang pag-review alang sa umaabot nga. Yes! Nanagid ta sa Taiwan, bay Rami. Nakaabot ang kita og laing nasod, bay. Oh, bay niyo. Di ana kita din aron manarbaho, bay. Pangandoy lang ni nako kani ato, bay. Kapan karon ka Luis Dios. Iyang gihatagan og katumanan. Dili na to usikan kining maong kahigayonan, bay. Kay pribilehiyo kini nga gihatag sa Dios. Alang na to, bay Junyo. Filipino workers, Rami and Junior, right? Yes, sir. Okay, sir. Oh, graduate you Filipinos. I'm Mr. Feng Chang. Welcome to the Taipei, Rami, Junior. Thank you, Sir Feng Xiang. Thank you, Sir Feng Xiang. Gipahimutang kita ning nindot nga Pinoy-anan, no? Malagi. Og first 2 months, free board and lodging. Sa ikatulo nga buwan na ta, ana na ta magsugod og hatag sa itong abangan. Oo. Ang labong na kanindot pa gyud kay samtang active pa ang atong gipirmahan nga kontrata. Makadawat ta matagbuwan og meal allowance. Dako na gid kay ning tabang ala nato, bay Junyo. Murag, di ko komportable na yung petyon nyo na. Action man og ay ang linaktan. Karon nga, kami nagduha ang niya sa usa ka kwarto. Dito sa accommodation pa sa Manila. Di ba siya ingon ni anak nga daghan mi sa usa ka kwarto. Iyara katong gipugngan ang niyang tinud-anay nga mga lihok. Aron iyang matako ang matuod nga payot siya.
Mau ka? Sige, bisag pasiplat rin ako eh. Samtang nagigda nga, naghukas akong shirt. Ay, lain na kita naon eh. Bayram? Ngano, Bayjun? Murag ikaw, kinasal dia nga, ipamutang nga ng imong kama. Lami kayong kikiton. Biday. Bay, laruhon tagod ni. Watay unay, Bayjun nyo. Bayrami, nahuman lang tag panihapon pero pamalagi hapon kayo may tinagdan nga rin ako. Wa pa ganito makasugod sa itong trabaho. Nawadaan ako gana kay di ko komportable sa ipakita ni mong mga lihok, bay. Bayrami? Tugas sinod. O saban? Di ka straight ka lalaki, di ba? Gay ko. Unsa day problema nimo sa mga parehas nako, Bayram? Ha? Di ko komportable. E nga no? Bayot sad ka parehas nako. Pagtaro nga? Oo, kalma lang. Huwag kay gibuhat nga dautan nga. Huwag kay angay nga ikareklamo nako. Okay? Good morning, Sir Feng Xiang. Good morning, Sir Feng Xiang. Oh, wow. Very good, Filipino. Thank you for coming on time, huh? Oh, okay. Just follow me to its office. Hi mga kabayan! I'm Miss Rina. Ako ang ma-assist ninyo nga sa office ni Madam Shaiken. Hello, Miss Rina. Kagwapa niya. Di ko pulaan nga magtanaw niya. Hi, sir. Hello. Hi. I'm Rami. Okay. Wait lang sa mo ha. What pa go signal ni Madam Shaiken kon kano sa amo niya gusto nga ma-interview. Si Madam Shaiken na kining nanawag sa intercom. Excuse ha. Yes, Madam Shaiken? Miss Rena, your assistant kababayan Rami and Junior here in my office. Yes, Madam Shaiken. Right away, Madam. Don't waste my time. Hurry up. Sige na mo, kabayan. Stricta ra ba kayo na si Madam Shaiken? Dili na gusto madugay. Okay, Miss Rina. Stricta di kayo ang head sa HR, no? Miss Rina? Maong sige na mo. Tana mo, mga kabayan. Rami? Yes, Madam Shaiken. I'm Rami, Madam. And Junyo? Yes, here I am, Madam Shaiken. Okay. You have to sign the initial 12 months of your first working contract in this company. Here are the papers. You read before signing it. Yes, Madam. Yes, Madam. So, mag-start daay mo dayon today. Na namang may working appointment from the HR office. Bitaw, Miss, mas labing maihinoon na ron nga. So, kung sabi og ihap sa among working days. Kang gwapa gini. Hey! Uy nga naman ka, uy. Nagsigiram lagi kag tutok na ako. Nga na di ay, naay buling akong now? Sorry, Miss. Kuan, nalang kay ka lookalike nga artista dito ato sa Pilipinas, good? Ha? Kinsa man? Si Maris Racal. Oh, Dabi and Julio, I believe your ability and hard work
please do it for good, okay? Yes, Surfing. Thank you for trusting us, Surfing. We will try to do our best. Kabiha kapuya. Lahi mo nilang machine kay daggo kayo, di ba? Oh, mo lagi. Pero nakaya raman gihapon na to isag naghatag na nato kumaol, Bayram. Tinuda. Nakaya rin gihapon na to. Kaya, oy. Son, gusto ka hiloton ta ka? Hilom na eh. Hilot Hilotot ba? sa mata. Unsa na. Dilagi ko mangunay bay. Ha? Depende og magkasinabot ha. Hindi naman mawa sa kung nahuna ang panagway ni Miss Rina ba dyan? Oh, gusto dito. So, ibog ato niya, no? Kuan, kanang, ganahan lang yun kay ko niya. Wala na ko tayo sa diyang nakita na ko siya. Tinawad bitaw nga, guwapagit siya. Oh, gusto ka? Mura siya og artista sa ato sa Pinas, si Maris Racal. Pero, utangan na to, pero ha? Bajin niyo? Una, ulitaw tod ka pero sa imong pagpailato bangon sa kadaghanan na tod. Sa dito pata sa accommodation nga na kay ka-live-in, di ba? Muna tinod. So, diyan na ta. Kadua, ultimong factory worker ka. Samtang siya professional. Bajin niyo? Ayog pang ambisyon, uy. Makontento ka sa unsay mo, ha, Bayrami? Mura ko galit nga nahuwasan na itong mura. Human kung mabati ka itong mga punggikan kang baydyo niyo. Hasta siya, ang nga gituod ko nga makontento. Sa laing bahin, ubos sa kaay ko, ikumparar ni Miss Rena. Gusto na ba? Igo na. Murag na insulto na ko ni Mura. Oh, may insulto man kita ba? Milabi na may go ta, Bayrami? Mao ka na'y realidad. Si Jessa, siya nga kong mahal. Dili ko siya mahimong ibaylo sa lain. Ay, sus! Naaraman di ay na. Naiplano ang Diyos kung anong gipaubanan ko niyan ining bayot na si Junyo. Huwag ka na aron na makabadlong ako. Ay, pataka ng naligpitik ng kasing-kasing. Nakonsensya ko sa para sa kong mahal. Naibaw ko nga akura ang lalaki sa iyang kinabuhi niya. Kuhaan niyo to balihog ang akong gipada, mahal. Oh, mahal. Salamat. Anam-anam nagkatuman ang atong mga panganday, mahal. Ikaw nang bahala mo bahin-bahin sa kwarta, ha? Graduation na ba ni Dongkino karong buwan na? Oh, mahal. Malipay gito niya to kung masayod nga nakapadana ka gikan sa labing una ni mong sweldo des Taiwan. Salamat sa kayo, mahal, ha? Huwag mo pasag diya sila si Lolo Miyok o Dongkino. Mahal. Pamilya na sad nako sila. Today, mahal. Sila si mama ni mo o ang kanini mong boss. Wala ba magsamok? Mahal. May ibalita day ko ni mo bahin ni mama og ni Boss Brino ba? Ha? Nga naman day? Gihilabta na sa kanila? No. Wa naman, mahal. Kuan. Sila naman karon si mama o Boss Brino ang nagtipon. Ha? Nalipay ko kay nakatabang ko sa kumanghod nga nag-graduate sa kursong engineering. Ako sad, muna akong gibati sa diyang gipadadaan ko sila sa mama o papa na ko. Nindot yung kayong feelings nga magatabang sa atong pamilya, no? Dito sa Pinas. Bisan og lisod. Bisan
unsa ka kapoy ang manarbaho din sa abroad. Apan nindot og makapadasig kayo kay naaman ang atong pamilya sa Pinas nga may atong gimong inspirasyon. Lagi. Ako bisag unsay mahitabo. Pamilya ginako may akong unahon. Kay silang hinungdan ko nga nung isuod ko sa pagka OFW. Laban na kita ini, dinhi. Bay, Jun. Oo, uy. Laban na kita ganun na, Bayram. Ay, hindi kita paminahon sa'yo. Ano ba yun? Kiwawan niyo ko ba? Hindi ko ko komportable. Basta ha, walang kita unayay ha? Ay, oh. Parang kamutan na ako kotor sa akong mahimo. Ulong tadyo na nga itong panag-amigo kung walang kita unay ba? Two of the machines has malfunction, Sir Feng. Oh, yes. I received the report, and that is why I make this okra inspection here in the production. Junior. Yes, Sir Feng. You and your kabayan Drabe should assist the technicians doing the troubleshoot of the machine, okay? Yes, Sir Feng. Rame. Sir? We need to fix the machine as soon as possible to avoid inconvenience of your work and of bulk orders from our clients here at abroad. Walang hibaw, no? Kapit na tayo mag-usa ka tuig din sa Taiwan. Bayram. Sa sunod buwan, matagpad na sa katuig sa kansa ato pag-abutin hiyaron manarbaho. Salamat kay gipaningkamutan gyud nimo nga di mangamang nako, bay. Usa ra ba ta kwarto? Manumunang pinugong sa kagalingon. Ayo, og imo niya kung masukmaggan, saka na lang. Pagsagid ko no ang imong kaugalingon bay nga maglinaki ka og pagbati. Aba ka, Ano mahimo, Ganing, matuog ka nga makita na ko imong paa niya mawalis imong habol. Kung makita na ko imong abs, tuom gani ang ulawayan na. Ilom na ba, Junior? Lagi. Tinawad bitaw na. Lami bitaw ni mo ba iram, Lami agilo, Hangyo ako, bi. Ha? Hangyo? Unsa man? Hangyo. Dapat ko rin makikita, bi. Bisa gasa lang. Ito na. Nasaya na ako ni Miss Rina ang ako chat. Ganong lisod mang pugna ni papatiya. Ganong di magkumakontinto bisag nanay nagpaabot na kong Jessa sa Pinas. Ni-reply siya. Wala, Iba rin gibuhat, Bayram? Ubay. Kaya nga naman, day. Ikaw ba? Buangon ka sa? Ilumay. Wari ka maluway naghuna-huna sa imong ka-live-in dito sa Pinas. Naluoyog na konsensya ko. Unya? Pero, ang butog unsang klasiha sa espiritu ang nagsigig hung-hung na ko. Aron tintalon ko. Espiritu na sa imong kayabag. Ilumay. Lagi! So, dili-dili lang nga magpugong, no? Kaya natintal niyog, no? Tinuod na. Di lali magpugong, badyo niyo. Kana. Ibati na ori ka, na. Manay kong gibati diyan mo, bay. Ha? Nagpugong ko. So, di gilalim, no? Saan ni ani mga dawa? Saltingan lang as tinood, no? Unsa man? Kamango nagyati ka ba? Sige, buhat. Kay magguba gyud na nga itong panag-amigo. Lain naman ba yun, Unfair sa gayo ka ba? Hilom na. Fair. Berami sa... Di ka nilalim magpugong-pugong ba? Sure, so kung di ka magka-relate. So, ikaw makasukmag yun kong amigo bay. Hey, asa mo si Junior?
Wa may apil si Bay Junior sa itong sabot karon, Miss Rina. I thought ka mong duha makipagpanuroy na ako. Sorry, Miss. Sorry sab kaayo ha. Muprangka lang sa kunin mong daan, Rami. Dili ko mo dawat og suitor, kaya na ako'y uyab dito sa ato sa Pinas. Oh. Ayaw nagkalain ha. Niprangka lang gid ko. Tika naman gud ko. Anong siya siyang uyab? Sabtan ko. Hey, Rami. Okay lang. Pasensya na gud kayo sa disurbo, ha? Hinaot nga nasabtan na ko nimo. Oo, nakasabot ko, Miss Rina. O, saludo gud ko sa imong kabuutan. Oh. Sa ato pa? Palpak mo ang iplano o gipahig matakas ka matuunan nga. Kailang na makontento ka sa usa, ba? Mo lagi. Nauwaw hinon ko Miss Rina da. Ay, pastilan kaloy sa mga uyab nisalig ni mo na ikaw di kasaligan. Bye. Tao man lang ta og masayop gyud. Manirami, nagkapasar ko sa licensure exam. Engineer lang yung kumanay. Salamat sa Diyos. Kanunay kong nag-ampo bahin ni anak daw kino. Ilabi na gyud alang sa inyong kayuhan diya sa itong pamilya. Ako na sa dunya ang mutabang alang ninyo ni Lolo Miyok, Manoy. Igo na kayo na mo nga matuman ang tanan ni mong mga pangandoy dong. Salamat kayo, Manirami. Apit na sa kamuhuman sa imong kontrata, Manoy, kay duwaram ka kakatuig. O dong, dong naman, engineer kino di ay. Ano ito ba? Bitaw, pipili na lang kabuhan o makapauli na unya ko di sa ato. Today, kumusta naman ang bahin sa tong amahan nga akong ipamalihog ni mo? Gusto na ito, Manirami. May balita ko ni mo bahin sa tong amahan nga nibiya na to sa mga gagmay patang mga bata. Na kay balita niya, dong? O, Manoy. O, may mama tanong niya ni mo siya pohon. Inig, pauli na ni mo diri. Dong, kino? Nangayo na siya og pasaylo kang Lolo Miyok o ngarin ako, Manoy. Di ay ba, dong? O, Manoy. O, among itambagan ni Lolo, napaboto na lang niya ang imong pagpauli. Humano niya sa imuhang kontrata sa trabaho des Taiwan. Wa ko'y pagdumot niya. Kay kung doon na pa, di unta ko magtinguha nga pangitaon siya. Masap ka na ang gisulti na kung ato niya, Manoy. Kumusta naman ang akong mahal diha, ha? Hi, mahal. Okay na ko nga rin. Miss na kayo, tika. Na-miss na sa ka, mahal. Amping ba ko diha kanunay, ha? Happy na kung pauli, mahal. Excited na ba kayo kung makauban di kapag balik, mahal? Managsama kita gibati, mahal. Na-miss na sakit agad mayo. Ilabi na gid ang imong pag-atiman ako. Na-miss na ako. Sa ako nang gisaad ni mo, mahal. Andam ko nga magpaabot sa imong pagpauli diri sa ato. Unya, mahal, kumusta naman sila si mama ni mo ug si Boss Brino? Abi ni mo, mahal? Happy po ba sila panag-uban ron? Sa ato pa nga, sila gyud ay lagi ang para sa usag-usa. Maon na. Yamong-among pagyuta. Mahal, love gid kay tika. Di gid ka mahimong ibaylo kang bisang kinsang babae. Love gid kaayo nako si Chesa. Usahay guilty ko nga magpabati nga to niya sa kung tinuuray nga feelings tungod kay sa makausa ni Ana natintal ang akong mga mata sa kaanyag ni Miss Rena. Unya, nang labay pagyud ang daghang mga adlaw, ug paingon na sad nga mutapos ang akong kontrata. Salamat sa inyong paghatod nako dinhi sa airport. Amping mo din Hiram, Junior. Muuna ko sa pag-exit ninyo. Good luck sa imong biyahe pa ulit Pinas, ha, Miss Rina. Salamat, Junior. Ambing sa si mo ang biyahe, Miss Rina. Happy trip.
Hapit naman ka mo tapos sa imuhang kontrata din sa Taiwan, di ba? Oo, nag-process naman gani ko sa akong pag-exit. Tingali, more or less, tulog kasing mana, ikan karon. Maayo hinuon. Ikaw, Junyo? Ako, pabilin sa gyud ko, miss. Tingong mo na ko aron nga. Kausahon ron yan ako pauli po. Maayo sa na plano, ha? Mindset good ba? Oo, mo good. Mamiss gid niya namo ang imong kamaayo nga rin namo. Nga imong mga kabayan, Miss Rina. O niya, ito naman to. Ipawali naman siya. Mingaw na niya ka. Ha? Hilo mo eh. Anong mingawan mo ko? Nga, naam ko'y uyab sa Pinas. Baga ba yun. Pero, o saan nagkagayon na tintalyo ka ni Miss Rina? Hilo. No. Dugay na to, bay. Gikalimta na to na ako. Giisip na to na ako nga, usa lang kapag suway sa mong relasyon ni Jessa. Good luck lang sa diay, alang sa imo niyang pag-exit. Happy na ba ya? Mapauli mo yuga ka. Oh, bay, salamat. Ikaw, day good ka? Anera ko eh. Paabot ko dire og laing OFW nga mapuli niya nimo. Huh? Pasin pa de nga mag-score no niya ko. Nimo mong good wale. Hilom ka gani diha, Junyo. Oh, Rami, you are good walking, huh? Thank you, Sir Feng. Oh, we did a walking like you, and we are looking forward for you to come back here again sooner or later. Huh? I hope so, sir. Thank you so much. Ay, maglayan na pa ng Disney Princess din, eh. Huh? Malang sa. Disney Princess? Binta, gini mo ba? Hindi, magiging mo pa uli. Hindi lagi. Nagkapirma na ko laing kontrata, pero dili ko mo bakasyon. Okay. Amping din eh, Bajun. Salamat. Salamat, bay. O, good luck sa mong biyahe, bay. Mahal, niyan ako sa Taipei Airport. Mayo hinoon, mahal. Lipay kayo midiri nga mo pauli na gid ka. Mao'y pag-umangin ako sa immigration counter, mahal. Okay, mahal. Paabot na lang unya ko sa oras aron sugaton ka sa Mactan Airport, ha? Mahal, welcome home! Salamat, mahal. I love you. I love you more. Way kabutangan sa kong kamigaw ni mo, mahal. Hasta sad ko, mahal. Gimingaw na gid kay ko nimo. Ako nga pa, Dorame. Lo, lumiyok, lo. Ni anagitaw ko, lo. Nauli na ko. Ayaw na pagbalik ito, do. Kay mingaw kayo. Manirami, may pag-abot man ay. Uy, ang akong manghod nga engineer. Talipay giti ko dong, kino. Salamat kayo, Manirami. Dako kaog na himong tabang sa kong kalampusan man ay. Ayun na naguna-una, Adong. Ang importante, mao ang imong maayong ugma. Niyaman sa mga bisita, mahal. Ha? Kinsa man? Arami, maayong pag-abot dong. Malipay mi nga. Niya ka na, dong, Rami. Salamat kay ni Asaday mo. Ma'am man siya o Busbrino. Ayaw anang, ma'am. Mama na lang hinoon kay inahan biya ko aning Jessa. Usbon ako. Salamat nga ni Amo. Pasayloa in town kus akong tinagdan kanimo kani adto, ha? Sorry gyud kaayo. Ay, kalimtan na to eh. Kuan ka nang pasaylo asap ko. Dong, Rami. Kalimtan na to, Boss Brino. Alang na ko, parte ka na sab sa pamilya kay kamu magyunaning inanim
Mahal ako, Jisa. Kuan, sa sinugdanan pa lang. Kabahin ako sa imong kinabuhi. Sa kinabuhi ninyo ni Dongkino. Ha? Unsay buti mong ipasabot, boss? Manay, siya nga tong amahan nga nibiya na to sa gagmay patang bata. Dito sa Manila, Manay. Unsa? Dong, ako si Papa ninyo Brihildo. Ang irresponsable ninyong amahan. O ginaot nga makapasaylo ka sa blanco. Sama sa pagpasaylo nila ni Dongkino o ni Tatay Miyok nga rin ako. Ikaw. Ikaw na ang dugay na namong ipangita ang papa. Salamat kay nakaplag ka na yun ka na mo pagbalik. Salamat, Diyos. Ngayon mo gibalik na mo ang among papa. Sungugan gyud kaayo usahay ang kapalaran. Huwag ko magdahom nga ang Bus Breno nga kanhin na kong karibal di Chesta. Maurasab di ay ang gipangita namong si Papa Brihildo. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Rami.